Please subscribe, hit notification. Shout out Sa guys. ex. Super Migo Bay and welcome back to my YouTube channel. O gumanami sa mong pagsimba, Super Fam. Na-intriga are, kare, wala pa rin sila ka-move on sa election. So, kanihara rin sila linantogid rin Super Fam. Nasulto na ang mga politiko hapit. Sila. Ang ilahan ko, honest na rin kay ha? Saman. Kasal pala. Ganun ka-vlog ko kay kaning mga tao wala pa ka move on sa eleksyon. So ikaw unsa may magkasulti sa eleksyon? Move on na mo guys. Kumana ang election. Ang eleksyon, basta ay kwarta, nga dako, buta yun. Pero buhay kwartang dako. ikaw chip as a botante og citizen nga Pilipinong nasod, unsay imong ikasulti sa about sa miaging eleksyon sa wala kadaog? Sa man ang kadaog? Kuan sa wala na kadaog. Tawa-tara. Sige. Accept the truth. Pero sa nakadaog, congratulations. Congratulations sa nakadaog ang pag-ampo nga Ay napil di mas lini, wa payon na sa Ninoy nyo hanggang kasi. Shout out dahil ko sa mga wala ka move on nga UFM. UFM Division sa katos sa Super Fam. Ang UFM Division bonus na Super Fam pa ka-move on sa politika. Ang mga youth dere Super Fam naka-move on nami. So kaming mga youth dali kami maka-move on kay tambag mag-move on ta kay wala man ta ni posta bisag na pildi ang mag-iuban no nga dili magpareha nga gibutohan mag-move on na ta kay ang kandidato hapit na sweldohan nga ta walay bahin. Uban yan, panantangon man sa ulo mo. Dira ko di ko banon kay Botohin ninyo. boto. Bisan si Manita, wala kadao. Pero kanunay kami na makyaw sa kampuhan. Bon. Mong nakadaog na si Bongbong, dati na Bongbong among Balay. Ang kadaog ng bongbong, kay daghamang bongbong dito sa kampuhan. Ipakita ng bongbong. Ipakita ng bongbong. Wala sila yun kay man kadaog. So, wala tayo lugaw mahapon. Walay lugaw. Yehey! Sa pa walay karda, bawa na pilinoya. Walay kartabang nga saging wa nay maluya. Kay nabagyuhan. Nabagyuhan man. Kay puros naman tinuli, walay tiktik, wala na ilinuga. Iba, sana Ay, nag-Bible. Bon. Ayaw ninyo kasing-kasing. Wala na ba yun? Happy Sunday Happy Sunday and God bless us all. Pasag daira ng mga kagulanan nag-alirong. Super Fam, bye-bye na sila. Bye-bye. Maulit Ay, na sila. Super Pam. Anong Super- ibig sabihin ng pansit kantong ginawa ng supangkon masarap kasi Masarap kainon. So, mo hinahinay na may ulit, Super Fam. Kanang mga UFA, United Force Men, wa pagid sila ka move on. So, ang lesson to be learned, ang lesson to be learned nganong ang mga young people, mga batan daling maka-move on kay anad naming sige ngipermeng gibiyaan. Lang. Uyan, Ayaw po. bibiyakan dahil mi. Ay. Kaming doon ang may biyahe. Ano mo biyaya ko ro tay. Siya ko na dili paigo. Siya ko na dili paigo anang gibiyaan. Bibiyakan sa ere. Gibiyaan sa area. Iniwan sa ere. Iniwan si Air. Hi, Super Pam. Super Fam. Mayong mundo, so malamig simba. Pangita tarog pa ni Uto kung asa man tamo ads. Shout out rami ni Saki B nga mula antaw yun siya nga video nga kani mi Saki B kani ga ba idol po ni siya nimo Ikaw ha. aga naka-rush po ni siya nimo para ka friend ako naka-rush po nimo Shout out ni Juan. Boss Bullet, bumangga. Boss Bullet Mr. 62 Click the notification bell and Um, do not to Mga describe. kabakal, shout out. Mga kabakal, shout out. Hi mga super cam. Please subscribe Wala man all. tayo ng tanan, so mag-move on na ta. Mag-move on na may. Parang
Pareha niya nga kuan. Move on na tata. Move on na po ka. Oh. Move on na siya kay kuan. Pareha po may nga kuan. Pare siya mo inibiya. Wala na pod mi Siya dire mo mga inibiya, tao. siya mo siliyaan. Patas na. Patas ming doha mga igagaw me. Igagaw me gibi. Siya na miya ako gibiyaan pod sa ako. So. Sige na lang mo na lang to. Sa mga bago pang mo subscribe diha sa akong YouTube channel, please subscribe, hit notification. Shout out Sa kay ex ni niya kung kay- nakita mo Shout kaning out video kay- ha. Shout out kay Boy Tapang. Tapang. Sorry sa Shout out. Bye-bye. Woo! Bye-bye.